Hey yo, what's up man? It's me again, Jerry's Cabanag. Wala lang iwa to mag-vlog. Karon mga solid, Mother's Day. So atong i-surprise atong mother. So atong tagaan siya bulak. So first time na ako ning buhaton mga solid sa una buhatan eh. Karon ako ning buhaton ni mama kay panalagsar kayo ang Mother's Day sa katuig 1 day 1 year. Kung naamo yung mga parents ya, ang yung mga mama di ang mga solid. I-surprise na to. So magkuha og bulak, pero kaning bulaka po diha man po ni tinanom no ato ni tagtangon ya tag nato niya sa Mother's Day para karon sa ato i-surprise ya sa iyang reaction. So first time naman ni buhaton nga mohatag kog bulak sa akong mother. So sa mga kuan diha makatagaay na yung bulak, so mohatag bulak ta, let's go. Alright, so kuhaan nato niyang bulak mga solid og yellow. Diba? Daghan kini siyang bulak sa mother iya hasan ni, so ato ning tangtangon para yatag nato niya. Then violets. Kada lang. Violets. Right. Yellow and violets. Ato ning daghanon. Then kani. Right. Mo pata diri sa ubos. Ang bayo-bayo natong kuha. Then kani nga white. White. Right. Then red. Siyempre ang red nga flowers. Then kani nga si ko nani oy. Tapay-tapay. Right. Then pink. Siyempre pink. Right. Dili mawala ang roses. Then kani nga roses. Like klase nga roses. Alright. Ya, ato sang tagag hotdog. Alright. Hotdog. Then kani nga bulak. Iya sa di tinanom. Di ni siya masuko kay at iyaha man ni tinanom. Ito na ihatag ni mother. Ang flowers. Right. So ato sa ning bahigon. Siyempre kani sunflower. Then kani nga dahon. Flowers para ni mother. So wala ko kabalo kung asa, wala man sa diri karon sa amo ang balay. So basin to spikas balay nang na mulay. So ano tagaan sa flowers kay Mother's Day man karon. So ato siyang surprise, di ba? Let's go. Alright, so yun masuli na asa sa pikas akong adto dito. Aligo siya dito. Ya atong i-surprise. Bulak kitaguan ako ba para surprise yun ba. So di ba atong tan-awon sa reaksyon ni mother first time na ako hatag flowers ni mother. So abang-abang lang diba? It's a Mother's Day, so tagaan tog flowers atong mga mother. May lang pod malipay sila sa ilang mga buluyagon nga anak ba. So tara, let's go. Nadira si mama mga solid sa ato-atoan. Di pa God? Sakay na ko ikuan. Happy Mother's Day, ma.
anak sa pagpakabana nimo sa imong inahan. Flowers. Salamat. Meaningful. Ramdam ko yung saya ni mother. So, wala ka balong Salamat na. wala ka balong mga Mother's Day. Wadyo ko kay balon nak nga Mother's Day. One Napon points. kay kaluoy sa imo ka nahuna sa imong inahan nga Oh, di ba? Sara. Di ba? Simple flowers. Sa tanang mga Mothers Day, Happy Mother's Day. Di dayron. Mother's Day. Abi na ko wala na di kalimtan na jud ko sa akong anak isag. Sagsay, buliagon. Pagpabuyag. Pero gwapo. Yun, nabigay natin yung simple flowers para sa aking mother. So ramdam ko yung saya ni mama ko habang ibinigay ko yung flowers kahit simple lang. Pero yan, first time yan nakatanggap ng flowers after Mother's Day. Yo, so yun, surprise na nato ato ang mother, mga sulid, no? So yun, ipay kay siya first time na ako itong ibuhat ni mother. Karon nga it's Mother's Day. So yun, happy kay siya sa iyang reaction. So yun, mga sulid, no? Sa tanan nga ni comments, sa tanan nga nag-send sa ilang mga picture sa we together sa ilang family, together sa ilang parents, silang mother. So mo na ni. Alright, so ato i-shout out sa ang ilang mga parents together nila. So Happy Mother's Day sa mama ni Joshua Laurel. Yan, nasa screen. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. 100%, 100 times Happy Mother's Day sa imong mother. And yun, amping permi sa amping sa imong mama diya sa inyong kamutanan. Happy Mother's Day sa imong mama Brad Joshua Laurel. So next ni Ate Marisa. Ate Marisa, naamang ka sa layo aron. Kinahanglan pa nato mato sa layo para makatabang sa family. Happy Mother's Day sa imong mama ni Amanang Arlene kana sa screen. Nang Happy Mother's Day. Isa ni nani nga video lang mi maka-great ninyo. Happy Mother's Day. Gikan ni Ate Marisa. So nang Happy Mother's Day. And keep safe always. So next kay Ching Ching Oliveros Tamayo and my friend sa Cebu, silingan na mo, magwapa. Happy Mother's Day sa imong mama. Yan, Happy Mother's Day sa imong mama. And ayag pabuyag, so pabuyag ka palag sa ilang. So Happy Mother's Day sa imong mama. Ninyo tanan diyang mga sa imong auntie, sa imong ate na parents na po, Happy Mother's Day. Diba? Then ni Roslyn Cabanag Gallego, ako ang igagaw yun nga pure. Ni ate Dayot, mama ni Roslyn, yan nasa screen. Ate Dayot, Happy Mother's Day and salamat for being parents nila, mga good parents nila. So dahil salamat sa imuang ipagbuhat para nila. Happy Mother's Day Ate Roslyn, Happy Mother's Day sa imong mama. Yan, keep safe Ate Dayot. So next, Mariel Bayodado Butay, together sa parent, yung mother. Happy Mother's Day sa imong mama Mariel. Happy Mother's Day. And yun, keep safe always, no? So isa nilalin na tayo mag-greet sa atong mga parents. Happy Mother's Day. So next kay Happy Mother's Day sa mama ni Ate Jello Santilan. Thank you so much sa pag-comment, sa pag-send pic. Happy Mother's Day ni Lula Apad. Happy Mother's Day. And kabalutan kung unsa ka maayo, unsa ang ipangbuhat nila para nato bilang anak. So Happy Mother's Day sa tanan. So Lula Apad, Happy Mother's Day sa mama ni Ate Jello Santilan. So next kay Marilyn Moira. So parinti ni sila ni Moira ba tong kantas nga sikat nga singer. Happy Mother's Day sa imong mother. Happy Mother's Day. And yun, keep safe always at amping firme, especially karon. So Happy Mother's Day. Salamat sa pag-send sa pic. Happy Mother's Day sa imong mama. Next kay Marijoy Beldosula. So yun, solid supporter, solid subscriber, solid kamo tanan diri, solid nga comment. Happy Mother's Day. Sukad sa pag-start na ako kani si Marijoy, solid kay nga supporter, subscriber. Happy Mother's Day sa imong mama. Salamat sa pagsuporta, sa pag-subscribe, sa
pag suportahan nga channel. Happy Mother's Day sa imong mama, Mary Joy Bindusula. Keep safe always. Amping permi sa imong mama. And yun, panalag sa inang nagpabuyag, di ba? So happy Mother's Day. So next kay Mary Grace, no? Mary Grace, happy Mother's Day sa imong mama. Thank you sa pag-send sa pic, sa pag-comment sa atong post. Thank you so much. Happy Mother's Day sa imong mother, Mary Grace. Then kay Mary Grace Villarin Orok, Day, thank you so much. Sulit subscriber ko ni si Villarin Orok. Thank you, salamat sa pag-start man ako. Subscribe ko ni siya. Sa pag-start pa lang nako, sulit na kayo ni sana na suporta si Villarin Orok. Salamat kayo sa suporta. Happy Mother's Day sa imong mother, and pabuyag ta, ay hindi pabuyag lang ta pero may magsaan na to pabuyag no, bisan inaling away makagrita nila. Happy Mother's Day sa imong mother. Next kay Renz Kashifo Zomsfo Menuzomoto grabe pangalan. Yun, happy Mother's Day sa imong mother, and kung asa mo karon, asa karon kauban ka sa imong parents, happy Mother's Day. So tagay na nagbulak yung parents, at least man lang malipay sila in ani nga way ba, di ba? So it's a 1 year 1 day ra po ning Mother's Day. So pero every day it's a Mother's Day. So yun, giving tagayag bulak. So happy Mother's Day sa imong mama, Minuzomota. Next, Shayna Balbuena. Yun, happy Mother's Day. Keep safe asa man karon. Happy Mother's Day sa imong mother. Yun, ampingin na imong mother, and keep safe always. Tagay sa bulak karon na. So bisan sa bulak na, tagaan na sa bulak na to ma-pair ato mother. Sa reaction ba. So happy Mother's Day sa imong mother. Keep safe. So next si Jeremy Sambilad. Yun dai, shout out sa imong mama. Happy Mother's Day sa imong mama, and keep safe always. Yun, nagsaan na lang nato magpabuyag ta, no. So yun, amping perme, happy Mother's Day sa imong mama karon. So enjoy your day sa imong mama. So shout out kay mama ni Jeremy na si Lady Lou Sambilad. Yun. Next, last si Marceline Mingito Babor. So yun, Marceline, salamat sa pag-comment. Happy Mother's Day sa imong mother, and kabalo ta kung usahan mo pabuyag ko ta. Di ato balikayan pabuyag, pero atong lang i-greet sila in any way, di ba? So Marceline, pabor, happy Mother's Day sa imong mother. Hope nga safe lang mo diya, okay lang mo diya, and tagaig bulak na, di ba? So ang imong parents or nakasalayo, i-message lang ko nato, happy Mother's Day. So Marceline, happy Mother's Day sa imong parents. So sa tanan nga ni greet, sa tanan nga ni comment, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ang ni comment sa akong post ganina. So happy Mother's Day sa akong family, nila mama, nila Lula Sita, nila Mananghilin, sa tanan ni Ate Rose Ante, happy Mother's Day, ni Ate Annabel, Tian, happy Mother's Day nimo, keep safe always. Sa tanan akong nilang Manang Arlene, sa akong family, sa mga parents diri sa akong mga silingan, happy Mother's Day nga tanan. So enjoy your day. Happy Mother's Day sa tanan nga parents. Iya, sa tanan nga namay nga anak bisag walay bana, happy Mother's Day sa ninyo tanan. Happy Mother's Day. Keep safe always. Hope nga enjoy mo sa inyong day bilang Mother's Day. So keep safe always, and happy Mother's Day sa tanan. So ako ipakita ang akong gi-edit nga sa tanan nga ni Sen og pictures ilang together sa ilang mama akong ipakita. So here we go. Row BTR.